Hi guys, good morning. So karon day guys, nami salyana diha nagbaklay. Nagpadung nami kainit na. Makaitom deng. Unsa? Hindi ta mapadung ma. Makaitom na, kung ikaw kay bisag paintan ka di mo ka maitom. Mapit ra ta na ila lula lalay kay adto ta sa bus. Ang palit day mig itlog, ila kapitan. Itaw dating ma. Nglakaw mo? Oh, mahapit sa medari kayo pait mig sa bundaan. Kaya tumila kapitan pa ito gitlog man. Hali. Manglakaw sila. Magdali imi kaya lagi just tindahan manglakaw. Asa. Kapitan guys, palit mig itlog guys. Kung ningilidong tanan guys, magwali tay kang mamaog di ay guys. Mawali kasi ingani mo. Bidali kay. Napakan ko na iro ma. Hindi na napakan ko iro ma. Asa po ko hindi na napakan ko iro ma. Asa ko hindi yung mapakan ko iro ma. Wali ka ubo ma. Tuon pa ko. Dihangat ko. Dihan na uli nami. Bugatan ko. Dag ko ng itlog ang napalit kay kuan 270. Ang isa ka tray kay katong jumbo. Nanja. Pito na gamong pinalit dari. Hindi ang gibilin. Nami gipalit ganina. Sa pa kay butang re. Oh my God. Darag ang gibilin. Mahalak ka, di man maarang. Anong gibilin kay maikog ko sa mong gipalitan sa ubos. Dade oh, imurit si day. Oh, na. Hawirin ng konde. Reklamo si Jagi Padas, pajong kalisod-lisod ko no. Di, itaas ang pajong, di magud pamubo. Itaas mo na dapat, hindi ka kakita, mas magan kag. Narabay motor na ha. Itaas ang pajong ba? Itaas ang pajong lagi. Para kag kuanda ng imuhang init, kaliguon ako. Init. Nanglipang sinungan. Nadugay mi kay was kapitan, dugay. Ano ni, buta nga. Uy. Ha? Dagko. Di pong, ano sila kadagko. Jumbo di. Jumbo hat dong. Ay dong. Itlog. Ay. Guys, sinugbang native chicken. Para sa di mo kaon og tinabal. Tusuan si Tiri. Saksak sa kamuti. Guys, good morning. Mamahaw tanin jo ang ipakita among pamahaw karong buntaga.
Puro lik gini Og pagkaroon. Carlan, siya tawag sa inyo na. Basta mo Carlan. Og nilagang itlog. Andiyan day para sa special na mo. Native chicken. Sino ba? Dara gajigi special lang dani. Kay bawal mo sa mukha ginamos. Kinsa may special di ah. Kita ba yung picture? Wa pa unday gisa ka special kay Thomas siya naligo. Pero mukhaon mo to dari. Aga sa mabutuan siya. Ngan hapay kami nga special mabutin dya. Kasi may So karon day guys along Sabado na may kalihukan sa simbahan na ay post day. Nja usapod kos napili na muwali first time. Pero kay Watch Paano over man? yourself Para and manis all the Ginoo flock nga, of unang the Holy Spirit may balibaray. as you overseers. Please shepherds of the church of God, which He bought with His own blood. So, ana, ada nga po, basta nga, ano sa Bisaya, bantayin ninyo ang inyong kagalingon, at ang tanang mga magtutuo, at imanausap ang simbahan sa Diyos, na pinagi sa iyong dugo. So, nakaysubo na. So, yun diri bantayi. So, bantayi. Yun na, warning na. Bantayin ninyo. Diba na ay warning? Kaya yun Mau diring kuan bantayin bato na ninyo usab ang man. kagalingon. Balik dapat pa kay ni bantayan alarm nato man ang ang gipindot kagalingon. alarm. Ni kuan na to. Kita. Okay na automatic save. Automatic save na to. Pwede karon dasig ka. Tulad agaw di ay, karon man ito mo na na aron dasiga, na ako magdahong nga mabak-slide di ay. So, ino diri, bantayan nato ang ato ang kabalingon. Ano mga ato magbantayan kay ang ato kabalingon, bababa ko dito. Kaingon ka nga. Dasig na karon. guys, dada may munggo. Among upako ni nanay. Kay arong mautan. Hi guys, good morning. Karon day adlang Domingo. So magluto ta og itong sudan pamahaw. So mao mga dyan ni madalian sa buntag ang itlog. Mao ni ang lutuon itlog sa kabuntagon bitaw. Prepare ko kay Domingo man karon manimba mi. Patra ka bukhang prituhon. Kuan man si dagko. Mura man ag isa kayo, mura man equivalent ang pagduha kayo kay dagko bitaw sidya. So guys, di na dami simbahan. Si Aliana ani tuwa sa Sunday school, lahi man ng mga bata. So ning kuan ko dani ning share sa hang kadaugan kay sa amo nga simbahan kada jud Sunday na jay mo pahayag sa mga kadaugan. So kitang tanan man jud siguro naman tay mga kadaugan kada semana kay ang gahom sa Ginoo manglihok man jud sa to ang tagsa kinabuhi. So naa jud tay mga kadaugan. So mao ni share ko sa aho ang kadaugan this week. So halang gi-mute kay dili tanan open-minded, dili pud tanan mga viewers na makasabot. So mao nang ang gi-mute kay exclusive ra ni char bitaw. So mao na to, taas-taas ni hang testimony kay pasalamat di ko sa Ginoo ani kay grabe jud. Grabe hang kadaugan. Daghan kog mga hapit-hapit moments pero kay nimbarag jud ko para sa Ginoo ug sa hajing gibarugan nga giluwas man ko sa Ginoo. So mga lagad jud ko samtang buhi pa char bitaw. Ano sa pamandita mga lagad injag na natay pamation, injag na natay bating sakit, nag-uban maganahon nag pangalagad mobalik sa Ginoo ug nanay gibating sakit. So karon kay ibol man ta nga mga lagad atong tinguhaon nga mga lagad ta mo serve ta adto sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo na padayon na mo gi-pray na pasilation gyud mo sa Ginoo. Ang pinaka importante is kanang mahimo ang tanan nga magamit sa Ginoo. Anang Ginoo man mag-lead na to. So mao to si Jack slash kadaugan ug kalipay. Gracias sa Ginoo sa tanan. Sa lugar ng blood of Jesus, and I declare blessings upon blessings na pasinati pagyod sa Ginoo sa makatusa. Kumara to siya. Salamat sa Ginoo nga ang atong pastora nalipay sa secret nga celebration sa iyong birthday. Wa siya magdahong yun. Wa siya nga hona. O katong tanan, gipahalo na sa Ginoo. Ngano? Gipasinati pud siya kay siya naghimo sa bugingana kaniadto sa mga alagad sa Ginoo. Karon siya na usab ang nakasinati na dumatagan og celebration nga secret. Og di usab na kawangon ang gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi. So gahapon adlaw tungod kay maninda man lagi alauna Welcome to my vlog. Devotional Wa. kay mosadjog adto Bawa sa maninda. gibutang akong fly. O sa pag-uli daghan pang mga Welcome to my vlog. pangbuhat mga wa jud ko Katong hapon, dito tanan, kahit mo paper, mata na mo, binasting ko na tayo guys. Snack ko guys. Kung di ko pwede may palaman kay di kawalan mo ko guys. Kung tabi sa doktor guys, may kayo rin isip ang kanon guys. Katawad ko ni mo Tita Lucy, kayo na ko ni mo kasatawad Tita Lucy. Katawad ko ni mo Tita Yumi. Kanang simba na ba ko Tita Lucy, kay magkulsik man ko. Bingbing na may di magsimba guys. Simba ko guys, kasi suko na sa Ginoo guys. Kapila na bingbing na nagpasimba ko di dito guys. Kapila na giingnan di dito mo simba guys. May pag-snack ta guys, mo from bakod guys. Lasin ko na dairon guys. Nang di mas bingbing simba guys. Kapila na giingnan guys. Yung simba di ay guys, upo na Ginoo guys. Bingbing man simba guys. Just mamistak dahil kami ito ko. Siya guys. Shout out ko sa mga tita guys. Hi Tita Lucy. Salamat sa pagpangga Tita Lucy ha. Hi Tita Yuning. Kanang ari sa dari Tita Yuning. Ari sa ko dari Tita Lucy. Ang kari ko kasamo. Bye Tita Lucy. Kanang manggwapa si mukha doon tayo ni Tita Lucy. Diyos bingbing mo simpa guys. Ang naman as bingbing. Minsan na ang Nakoy ko anda passion fruit. Natag ni Terry da. Naipas yung fruit guys. Tamis baka na ma. Di kong tilog aslam ma. Ag musimpa day guys. Subos Ginoo guys. Kasi nagingan. Ay, tama. Lamig lagi. Aslam ba ma? Hindi. Napuy uban aslam ma. Lamig ha? Vitamin C man eh. Mapay pagbakod ni Aliana. Tamis lagi. Asat ko sa tiri ma. Tapos nagbilaran. Mama? Ay, gising man lagi. Ay, Tita Lucy. Tita Mercy. Tita Mercy. Kanang timba mi Tita Mercy kay subos Ginoo Tita Mercy. Di matas bingbing mo simbag Tita Mercy. Kay pa mo guys magmama magwali na simbahan guys. Magwali. Sabi ng Deka.
After mo. Alam mo ha? Nagpaikag dyan ko ninyo guys. Karon po ko nakabalik kung kaag passion fruit kay mamalagi gamo anahurot naman. Anahurot na. Napuo na. Napuon na biglang pasang turot ma. Ano ka dis bing-bing mo simba ma? Kita Ano nita. talaga eh? Ya. Aslan. Madungag ko ako madungag. Tama. Nagyan na ito pas. Wala ka sa linman, okay na? Okay, makagika. Guys, ning simba day mi ganiha guys. Lagi man ang kaniingan. Marat ng video karong adlaw guys. Maraming salamat pagtanong. Salamat sa pagtanaw guys. Bye, love you. Bye. Thank you for watching guys.